Kailan mo ani guys? Dili ni siya kamote, dili ni siya patatas, dili po ni siya kamuting kahoy. Yakon kuno ni siya guys, yakon. Dili do ni siya pwede lutoon. Kanang diretso na jud kuno ni kaon, diretso na kilaw panitan lang. So among tryo ni balo di saka ni gikan. Mo kuno ni gitawag og yakon. Ato ning tilawan. Ato ning kuanan og unsa kay lami ani. Birahon ra dagway na. Ay mura magkamuti. Tanawa murag kamuti. Kantawan nyo guys oh. Mura siya og Kamuti. mo siya kamuti, mura pa siya kuante radish unsa ba? Ana lagi kuno. Humot siya, mura siya humot og kuan guys. Mura siya humot og mangga. Oh, Mangga nga kanang wala pa Paho. bitoy kubal. paho. Na, Humot siya. Murag makatakam na siya. Lantawan ninyo guys oh. Mura siya kamuti. Pero dili jud ni siya kamuti. Muna siya gitawag og yakon. kanunon sa mga unggoy. Kanunon kuno ni siya sa unggoy. Unsa ka niya mga unggoy dagway mo mga dagway ane. Eh, di sa mga bisog ba niyo na? Wala. Sige te, hawid te. Kana tunga ta. Ah, mura ka mo, te? Lami. Try. Lami. Tamis man siya. Lami man pa. Kuan Try siya. Hapit-hapit siya og Kay daghan ba kuno ni og mga health benefits. O try. mura siya og kuan. Kanang green bitaw? Kukumber. Na. Mura siya kukumber. Humok ra pud siya guys oh. Lami. Na. Mura siya og Ah? Crunchy siya, ha? mura siya og basta. Mura ko nakatilaw na ingani. Mura kag karang gaingkit og singkamas. Mura siya radish. Radish lagi pero ang radish lanto kanina wala may baho. Mura na siya. Mura lagi radish. Nami man siya. Wala siya baho. Dili siya luo, dili siya kuan basta, dili siya Malalim lamto. Try, lami. Kaya nga ba yung health benefits? Lami siya nay. Lami siya. Panain kita. Tanah bejo. Na crunchy. Lami. Lami. Lami bisa no? Na. Mura siya og Ano? Tigas pa pa. Lami pa kay naraban na health benefits pa. di po siya karot kay kuan. Lang to man pud ang karot. Crunchy. Pa. Hati ko pa. Wala kay etos guys. Lami jud siya as in. Tay kay mo kaon ani. Dako sa sakal ato. Patilaw ah. Bijuhe. Dala are ang video. Ipatry na to ni nila kung unsay lang ika-istorya o unsay lami ani. Unya ra, ulat sa. Nga ra, wait lang.